Dula na sa usa ka gatos ka mga e-bike ang napa-impound, human masuta nga wa sila marehistro sa Talisay City. Ano ang report ni Marie Dumabo? Usa ka semana na sukad sa striktong gipatuman sa City Toda ang ordinansa sa pag-regulate sa e-bike sa dakbayan sa Talisay. Kada adlaw mipegayon sila og random inspection sa nagdagan nga mga e-bike, pampasahero man o private. Mato di Joy Tumulak, hepe sa City Toda, nga sukad Huwebes sa niaging semana. Hangtod karon, dula na sa usa ka gatos ka mga e-bike ang ilang na impound. O aduna gid pipila nga hangtod karon wala pa malukat sa tag-iya. Aron makuha ang mga na-impound nga e-bike, kinahanglang bayaran ang 1,500 pesos nga towing fee, 200 pesos daily impounding fee, ug 500 pesos sa violation sa wala pagrehistro ug pagkuha og ID. Tungod sa mo ang sub-sub na operation, ang naitabo karon mo yung pagpanglihok sa katong mga e-bikes nga wa ma-register nga naglumba sa pag-ari dinhi sa atong opisina. Hinungdan na ubay-ubay ang ato ang giatiman katong mga e-bike na wa pa ma-register. Sa kapin 4,000 nga e-bike sa Talisay City, ana sa kapin 2,000 ang e-bike nga nakaparehistro. Nanawagan ang City Toda sa mga pasahero sa e-bike nga kung adunay reklamo sa plitihan o kaso sa overcharging, i-report kini dayon sa ilang buhatan. Gawas sa multa nga 300 pesos ngadto sa 500 pesos, posible pang ma-revoke ang registration sa mga e-bike drivers kung mapamatud-an ang aligasyon. Sumasakay nga kung galing naka-experience mo nga gikubrahan mo og dagko kayo nga mga plitihan nini mo nga mga e-bike drivers, muhangyo lang ko nila kung naasalita ng mga cellphone o nga makakuha sila og picture sa driver o niya makakuha sila og picture sa unit aron sa among pagpangita o niya amo silang iatubang ang kinimaong driver lakip na ang pasahero tungod sa overcharging. Oban ni Clans Gabutin og Rod Prado, Marie Dumabok. Balitang Bisdak.